David. Ay daw. Matay birthday ba nito di mo gahapon day no? Okay, wala ka tuod kahapon. Matay pasensya ka, ayaw na ako'y gilakaw. Dara akong birthday gift nimo. Saan eh? Kuan eh? Ako bigyan ng gitiguman pag ayon kita David, makapalit ko na iya kahatag nimo. Masa man ako ani daw? Oh, parahin mo na, sinilas. Masahigo ra gyud eh. Ay, pasensya kayo. Pungkol mo na ituod ka, no? Tay, nakalimot na pug ko. Ako lang man yung bawion. Di man to, di magamit nimo. Oh. Sige, Maris. Nakay tubig David. Ay. Layo po kay tong Sa Manila sa manig ihi. ay ako man ang ihi dantoy. Mama diri pa may usulod mga ihi. Hani mo ko manghihi kiti og ganaan manghihi anang kilid-kilid kay para di makita akong utin. Kani na naman oh. Pagkaway klaro ni lasa magyapon ni ihi. Ang ihi man gyap. Na naglibog na ko anda kay pare-pareha mo sulod lan. Bayan na sa mga kamay. Nakita na ko kung yabado dok na ikauban. Dayon. Sweet kayo goldingan. Mga buwang yun na. Ay, kira na mo. Problema na mo. Kinaya na mo. Nga na mga problema mo. Okay ra lagi na. Okay ra mo guna imong uyab gud. Bao ka ilaw. Na. Dok, Ay, nakoy pangutana nimo ug makatubag ka sagpa ako pero di ka katubag ako sagpa nimo. sige. Kani, unsay in English sa lalaki nga italare nga manok? Rooster, Sa manok nga mungaan, hen, sa mga piso. chicks, Oh, karon akong pangutana kung ipono na silang tulo unsa may tawag ana? chicken. Sayop. Mamang managpa magkang chicken magipay tawagan lang to, no? Kung ipono na silang tulo, ang pagtawag ana, Isa squad. Ha? Isa ka na. Kay uso na ba kailang food poisoning karon ato sa ni obserbaran. So wala man siya ano. Asan tilawan na? Wala. Wala. Kaon sa pamagana, wa pa magagailis. Malit na sa tas ato nagkasal. Ay naman ka, babe. Gapaabot ko na akong makeup artist. Babe, gadi ko mula ka, wala ko yung makeup. Ay naman ka, babe. Dili na magkakinahanglan og make-up. Sure ka, babe? Kay kanang naunga, kinahanglan na nagritoke. Ayaw, babe! Ungatag, squirt. Kana namang pan. Patsada biday kaayo na naatay uyab sa? Kaya naatay kusog kada adlaw tungod sa uyab. Narbaho ta tungod sa uyab. Muli ta sa balay. Naatay uyab ka ulian, natay kakadol. Ikaw, Squirt, unsa may gahatag ni mo kusog? Utang. Utang may hatag na kong kusugbong. Yung trabaho ko para sa utang, naning kamo para ibayadan ng utang. Kay pala utang mangugulit si Manday mo. Part. Alam ko na ako cellphone part. Ambe na mo kwarta part. Ambe. Kanay mo bag. Dali ah.